Magbasa ta dinhi sa Salmo 24. Ang gamhanang hari. Iya sa Ginoo ang tibuok kalibutan ug ang tanan nga anaa niini. Ang yuta ug ang tanan nga nagpuyo niini. Gipahiluna niya kini sa lawom nga katubigan ug gipasukad diha sa kadagatan. Kinsa makatunga sa bungtod sa Ginoo? Kinsay makasulod sa iyang balaang templo? Siya nga maayog binuhatan ug putlig hunahuna. Siya nga wala magsimbag Dios-Dios, masinulundon sa kamatuoran ug dili bakakon. Panalanginan siya sa Ginoo ug ilhon niya siya nga dili sad-an sa Dios nga iyang manluluwas. Ingon niini ang katawhan nga mudangop sa Dios ug musimba sa Dios ni Jacob. Ablihi ang mga ganghaan, buksi ang karaang mga pultahan, kay musulod ang gamhanang hari. Kinsa ba kining gamhanang hari? Ang Ginoo. Kusgan ug gamhanan ang Ginoo nga madaugon sa panggubatan. Ablihi ang mga ganghaan, buksi ang karaang mga pultahan, kay musulod ang gamhanang hari. Kinsa kining gamhanang hari? Ang Ginoo nga labing gamhanan. Siya ang madaugong Ginoo. So, nag-ingon diri sa Salmo 24, 1 ngadto sa 10, nga dili gyud mahimuot ang Ginoo sa mga tao diri sa kalibutan kung siya usa ka bakakon nya kaning magsimba og mga Dios-Dios. Kaning magsimba og mga Dios-Dios mao kini ang kanang mga dibulto, kanang mga simento ba nga gihulma ang kanang mga katong sa unang panahon nga mga kuan sa Ginoo, mga tao sa Ginoo nga kuan nya himon pareha ng Santo Niño, kanang mga basta mga dibulto nga naa sa simbahan. Dili na sila angay nga kuanon kanang simbahon, kay kinanglan kung magampo ka, imo na lang i-direct dito gyud sa Ginoo. Dili mo hapit pa din ha sa mga Dios-Dios, mga dibulto, mga mag-idolize ka og mga tao, imo na gyud silang murag imo na gyud silang sipon nga mas labaw pa gyud sila sa Ginoo. Mo nang ang Ginoo masuko gyud ni ana nga mga butanga, kay dili na kahimut-an sa Ginoo diri sa tao. Mo nang ang Ginoo masuko gyud diha sa tao kung iya nang buhaton mintras na apat diri sa kalibutan. Kinanglan nga masinulundon ka sa kamatuoran ug dili ka bakakon, kay number 1 yun na nga sala ng kanang mamakak ka, kanang bakakon kay ka ba. Usay ang bantaw mamakak na lang kay tungod anang pareha karon sa atong nasod nga naatanan ang mga kawatan sa mga gobyerno, puro man na sila na namakak, kay aron lang nga matuman nila ang ilang mga kuan nga dili sila magkontento sa ilang pagka bisag na ana sila kwarta, na sila kuan, mangawat pagid sila, mamakak pagid sila, walay mo angkon nga kuan mo nang number 1 yun na nga ligut-gutan sa Ginoo, kanang bakakon, magsimbag Dios. Muna siya niya labi na nga kana pong kinahanglan kaligut-gutan po na sa Ginoo ng kanang mga
lalaki mga magpakababae, ang babae magpakakalaki, gikaligot-gutan na sa Ginoo. Unang kinanglan bantayan gyud nato nga dili ta makasala sa Ginoo kay siyempre tao ra man ta, dili pa man ta perfect gyud, pero naamang gud diri sa Biblia nga ginakaligot-gutan gyud sa Ginoo ang mga katawhan nga magbuhat ni ana. So kinanglan mga kaigsuonan nga kita magbasa ta og Biblia kada adlaw, magampo ta sa Ginoo. Kung unsay naa nato, kung unsay gihatag sa Ginoo nato, kontento na ta. Dili kay kabuoton pag yun nimo, bisag dili na makabut, tud mangawat na lang ka, mangilad, ana, tud mamakak ka, na wala, kuan, unang karon nga, kontento gyud ta ug unsay gihatag sa Ginoo nga mga panalangin diri sa ato kanato kay mao ra man gyud na ang atong kasaligan. Kung wala ang Ginoo, wala siya ra gyud ang atong kanang kasaligan nga siya tag-iya sa atong kinabuhi mo nang ato gyud panggaon ang atong kinabuhi mo nang kamo nga mga bayot ug tumboy ayaw na mo pagko ni anak kay dili gyud mo makasulod sa gingharian sa langit. Kay kung ang inyong binuhatan diri sa kalibutan ing ana kanang kaligut-gutan na sa Ginoo niya, temporary ra bata diri sa kalibutan, ang mga butang mga temporary ra, muna nga kinahanglan dili gyud na nato buhaton mga igsuon nga muna ang kuan. So muna nga ampo lang gyud ta, labi na karon sa atong nasod nga ana ang mga problema nga walay mga katalagman nga moabot, salig lang gyud ta sa Ginoo. Kinahanglan wad ato dyan ang likayan nga dili ta mamakak, dili ta mang simbag mga Diyos, dili ta magpakabayo, dili ta magpakatumboy kay gimo na gikalikot-gutan gyud sa Ginoo mga igsoon. So mo na mga igsoon ang akong i-share nga. Salamat sa inyong pagtan-aw, subscribe sa akong mga video sa YouTube channel. Salamat sa pagtan-aw ni ini. God bless you sa imo and God bless you all sa inyong tanan. So dira lang taman. Bye.